Gipanglantawan ang paghuot sa dagan sa trapiko sa mga eskwelahan sa Lapu-Lapu City, kundiin nagpadayon ang pagtrabaho sa mga drainage projects o road repairs atol sa pagbukas sa klase karong Lunes. Si Luan Merundina sa report. Bisan kun way klase, ingon niini na ang kahimtang sa dagan sa trapiko sa Barangay Mactan, nunot sa gipahigayong road repair haduol sa Mactan Elementary School. Kay gitrabaho ang usa ka lane, ang laing lane lang ang gigamit sa mga sakyanan. Hapsay ra hinuon ang dagan sa trapiko kung parehong gagmayng sakyanan ang mangagi. Apan kun adunay mga truck, mupatuma na og stop and go ang mga traffic enforcers sa dapit. Kay taga-suong sila si Lola Feli, nabalaka siyang matanggong gayud sila sa iyang apo sa traffic sa pagbukas sa klase karong Lunes. Estudyante sa Mactan Elementary School ang iyang apo. Bisag walay nagtrabaho traffic jud. Oh. Samot na gyud karon ma'am kay kanang giguba naman pud. Madali na nila ma'am. Naot lang ta. Nabalaka usab ang mga PUJ drivers sa kahimtang unya sa trapiko sa dapit sa pagbukas sa klase karong Lunes. Niglunes traffic yun gaya ni ma'am kay klase naman. Wa sila igugin ninyo. Oo, mao gyud. Way lain nagiyanan kanira. Ang maong suliran gituki na sa Lapu-Lapu City Government ning simanaha uban sa DepEd Lapu-Lapu City Division, Lapu-Lapu City Police, City Traffic Management System kon CTMS ug ubang buhatan sa City Hall. Early in the morning gyud nga traffic siya mo na ang naay gi-designate nga drop-off points. So other mga strategies nga ilang na-discuss, we'll have to also discuss about it. Matod sa pangu sa CTMS, Mario Napoli, gawa sa Mactan Elementary School, gipanglantawan usab nila ang paghuot sa dagan sa trapiko habig sa Paho Elementary School ug Paho National High School tungod sa gitrabahong drainage project sa dapit. Subay niini, mupakatap ang CTMS ug taglima ka mga traffic enforcers sa Mactan Elementary School ug sa Paho Elementary ug National High School. The rest katong area nga mga nasa highway nga mga eskwelahan, of course butangan ginatong tao niya inabagan sad sa mga kaning mga barangay tanots. Plus ako sang advice ng taga kanang contractor ba nga at least magbutang po sila ilang plugman kay at least makatawang tabang ba. Okay, required ng muna nila to. Alas 5 pa lang sa buntag sa Lunes, mupakatap na og mga traffic enforcers ang CTMS. Ilabi na kay sagad sa mga eskwelahan sa Dakbayan, mupatuman man og double shift sa ilang klase. Diin ang unang shift magsugod sa alas 6 sa buntag ug mahuman sa alas 12 sa udto. Samtang sa alas 12 sa udto ngadto sa alas 6 sa gabii ang ikaduhang shift. Gidasunan usab kini ni Dr. Marilyn Andales, Lapu-Lapu City Schools Division Superintendent. Very few raman to nga kompleto gyud nga ma-accommodate tanan. Oo. Here in the mainland, Lapu-Lapu. Usa sa mga eskwelahan sa Lapu-Lapu City nga makasinati og dakong kakuwangan sa classrooms sa pagbukas sa school year 2026-2027 ang Mactan Elementary School. Matod sa ilang principal, Leonardo Mar, 32 sa 64 sa ilang mga classrooms ang gikinahanglang trabahoon karong tuiga. Ang Mactan Elementary School adunay kapin sa 3,000 ka mga estudyante. Ang uban ana ma'am subject for repair na siya pero wa sana ko pasugdi. Kaya ako sang ipahuman ang building. Kaya once mahuman na siya, usapan ako i-transfer ang katong i-occupy sa building schedule to be repaired. Ana mong paagi ma'am. So balhin-balhin mi. Kung sa tiyo mahuman, ato na pud mi. Kay katong ilang okupahan karon, mao na sa to'y repairon. Gawa sa kahuot unya sa trapiko at ubangan sa ilang eskwelahan, padayon usab ang pag-ayom-ayom sa ilang mga classrooms. Apan padayon gihapon ang ilang klase karong Lunes. Ma'am, anyway, ang mga teachers bisa na sila yung mga room nga katong dili bitag conventional nga room, katong mga laboratory, naglimpyo naman po sila. Ilan na lang yung giridi, gilimpyuhan, whatever na lang yun para ma-ready na lang yun sa Monday. Makaklase yun sa Monday. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Misda.